Og kini ang gugma nga kita maglakaw subay sa iya kasuguan. Kini mao ang sugo nga ingon sa iyo na dungog gikan sa sinugdan nga kita mahigugma sa usag-usa. Kag daghan ang mga mangingilad ang nakasud sa kalibutan kinsa wala nagsugod nga si Jesucristo may anhi diha sa sunod. Kini usa ka mangingilad og usa ka antikristo. Mabasa sa kaduhang Juan 1:1 tudling 6 ug 7. O karon mga higala, aniya kining sugidanon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Unsa may hinungdan? Nganong ibalhin man ko? Unsa man? Tungod adtong basuriro? Maong ibalhin ko? Nakagusto ka dayon sa basuriro? Ronnie! Hoy! Paminaw! Ay kung ingana ha? O sa'yo pagtanaw na ko, kung mo kami naginot ko ni mo, igulang ko anak ka sa'yo ni mo? Iwalhin kang laing dapit aron sayon og limpyo kay mamatay si Victor! Layo ka na kayo niya sa pagduda kay wa ka sa doon ni Victor! Og ang plano nato nga ang basurero may atong dakdakan sa pasangil kay siya may naa sa doon ni Victor! Dele! Kaya nakagusto ko sa basurero! Oh. Gusto na. Pasilo ako. Dali, be. Ayaw ko kapot-kapotihan! Ba't yun takalan? Kaisog ba ni Boy? Gaksod ka, be. Ayaw lagi ko gagsog! Ba't yun takalan? Siya, di kumidyahan. Ayaw, siya lang Ganahan. ba't yun takalan sa Ronnie? Ikaw rin di ay ako ba Ronnie May buntag sansing. ay Chris ay maing buntag ayaw kalain ha nga buntag sa'yo nag-atang kunin mo din sa imong barong-barong. Dagan kayong salamat sa imong kitunon na ako gabi kwarta man di ini ni akong gida Imo na ka na. Usbo na ako. Gamita ka na sa pagsugod sa kausaban sa imong kinabuhi. oo tumano na ko imong mando. Dili ka na mando. Hangyo og pamalihog ka na tansing. Sige. Mulataw ka na? Oo. Sige. Chris! Angayan ka sa akong gisaloob? Nagkakita ka? Nagsulop kong sinina sa babay. Angayan ko? Ano yan? Babae ka na yun. Pero, pag iilisap, ikatulog ka adlaw na nagibalik-balik ni mong sulob ang maong sinina. Wa man ko hilain. Ato na ko. Mananghit ko ni mo ha. Magpalit ko glain sinina sa babay. Magpalit ko ha. Chris ha. Nagsige ka magtanaw sa Morelo. Unsang oras ang iabot sa basurero? Karoon sa'yo sa buntag. Oh, excited ka ko, Victor. Good morning. Good morning, anak. Adlaw-adlaw tanan, nagdugang ug midugang ang imong kagwapa. Sa'yo ka kaayo. Sa'yo ba kayo mong duty sa hospital? Unya pa. May tuyo nagtugog sa'yo nga mibangon. Gusto na kong musayo pagpata. Alis ako. May lain kang lakaw? Iya. Man. Ginuntan mong tanaw ang atong anak. Ambot, Victor. May
Nagustuhan na ba ka ang atong anak, no? Duna na. Dugay na. Gimahal o gihigugma pag yun niya ang iyang profesyon, ang iyang pagkadoktura. Good morning, Doktora. Morning, Doktora. Good morning. Po pa ni abot? Wa pa man, Doktora? Tika ron, Doktora. May abot og sayo ninyo sa inyong bahay. Ako na rin abis sa gate. Good morning. Oh, mayang buntag. Dayon, Chris. Ni ako kay... Naibaw na ko nga nang niya ka. Maong nakatang ko ni mo din eh. Giwa kigid ako aron ubanan ka na ako nila magpapa. Nagpaabot to sila ni mo. Tara. Salamat. Dari, ngari sa akong tupad. Magsunod lang ko ni mo, Doktora. Diri lang ko si mong luyo. Ambot na impress baka siya sa akong gisulo. Ambot na klaro baka niya ang akong dagway. Nga ako yung giariglar aron niyang makita. Mura ba nagwa? Ma? Nena. Good morning, Chris. Mayong buntag, Sir Victor. Mayong buntag, ma'am. Chris? Gisugat niya ba si Chris? Ako gisugat, ma. Nagkatang ko niya sa gate. Murag nahibaw ka unsa siyang orasa mo abot. Kay nabalik ka man dayon din sa sud. Anyway. Lingkod paliho, Chris. Lingkod. Emeline, muyuti ka man kaha. Nganong niya ka pa man? Mato na ko ganiha. Unya pang ako duty, ma. Gusto kong maminaw ninyo. Apil ka sa meeting karon, Emeline. Okay, lingkod diha. Excuse day, una. Sa'yo kong nagmata ganiha. Ako'y nag-adaw sa pamahaw. Nahulay ka? Nagpatabang ko nilang terya. So? Ipakalitan mo kami na, anak? Thank you, ha? Okay, Rhoda? Mamahaw una ta. Nangunay og andam ang akong anak. Tungod ba ni Chris? Maong nangunay ka? Tanang sabi sa Chris. Pasensya na mo, sir, ma'am. Human ako. May kaon akong daan dito sa kong barong-barong. Dagan kay salamat. Respeta rin ang pagtagad. Nagipangunayan ni Emeline ang pag-andam sa lamisa, Chris. Palihog. Gamay ka na kay gikaon, Chris. Pero may respetar ka gyud. Salamat. Victor. Di na ito mag-istoryahan sa lamisa ang atong ikanan. Anyway, di man taas ang atong istoryahan ba, Chris? Ang mga importante ra kayo ang atong tukiunon karon. Karon lawas sugdan ang pagtukod sa dakong klinika sa katawhan sa basura. Milihok dayon ang lokal nga gobyerno sa syudad aron magasugdan dayon ang construction. Nahibaw ko nga dili masukod ang gibati nimong kalipay, Chris. Labaw na gyud ang katawhan sa basura. Balikod ako, salamat ka nimo. Tungod nimo, Chris, napakita na ko ang buhat sa pagtabang sa angay tabangan. Huwag ka na, tungod nimo. Puspon ko, tungod nimo. Magsugod ka sa kong sweldo. Ihatag na ko niya nimo ang tarang benepisyo. Unsa may akong trabaho, sir? Bodyguard. Kung doon na kay komentaryo, karoon pa lang sutihimi, Chris. Mamino ko. Good. Ikaw ang mangu sa mga bodyguard sa pamilya. Dili makatarunganan, sir.
Sa kabag-o pa kayo nako, mao na ka nang ihatag ni mong trabaho nako. O unsa may kasulti sa dugay na nag-alaga sa pamilya. Ako kining pagbuot, Chris. Gibitin ko na silang daan o ang tanan. O yun. Why may supag? O sa imong kasulti? Salamat sa dako kayong pribilehiyo o oportunidad nga inyong gihatag, sir. Rhoda. Wa ako'y supak. Pangutanoon ako akong anak, Chris. Emilyn? Naalala niya ni Chris ang tanan, Papa Victor. Ubanay ko, Chris. Excuse na yung duha, Rhoda, Evelyn. Dinhilang mo, ha? Entre na ako o kang Chris na kini. Oh, go! Dali, sunod ako, Chris. Dali. Dali. Ma? Gitutukan magmaayo si Chris. Wa lang. Nakaingon ko. Kasalikan gid siya. Iya kining matuod yung naluwas kaniya, Emily. Ligon siya barog. Lalaki gid kaayo. Ikaduha, lisod katuhuan nga ang iyang kinabuhi. Usa ka basurero. Kaya, Chris. Ako good pili ni usa sa labing mahal nga armas. Sa tanang mga bodyguards, ikaw ang espesyal. Tungod kay espesyal kining maong pistola. Ganang mo ka mo dawat, ha? Magkamaong ka bang mo gamit, eh? Pero imposible kung di ka magkamaong mo gamit, ani. Bisan ka ni bata, magkamaong mo gamit, eh? Huwag ka makagigubat-gubat sa bata ka pa, Chris. Kuyog na ko, Chris. Dali. Asa mo, Victor? Manglakaw, eh. Daghan pa ang ikinahanglan ng basurero para magkatun siya. Ano naman dahi? Bisan ganes pagkupot o karabas, di mo kupot. Oh, basin balik ko kayong pagtuon na ng tawhana. Pero nasipyat ka. Ayon si Evelyn. Ikaw na kiyong usa dito. Tuwa siyas gisugdang construction. Basin bayag, nag-usik-usik ka lang sa imong kwarta ng tawhana. May gasto kang dakong kantidad aron lang makuha ni mo ang iyang simpatiya. Pero di ay. Tanaw ng sabdato. At roon niyang masayran ko nag-usik-usik bakos akong kwarta. Gusto ka. Sa nagsugod pa lang, dakong nausik. Sige. Manakaw, Rabi. Tara, Chris. Bye, Chris! Oh. Basurero! Magkamao kang mo drive? Makamao, sir. Lisensya? Turag ka lisensya? Doon na, sir. Maayo. Paminaw, Chris. Kada lakaw nako tulo ang kuyog. Dana sa driver din sa kusakanan. Anhi ang usa sa front seat ug ang usa tupad nako sa luyo. Tuno sa usa ka sakyanan nga maguna o usahay ana sa luyo nga sakay sab ang laing mga bodyguards. Pulos mga armado, Chris. Pero karon ikaw ra ko kuyog. Way lain pero ikaw ra gyud, Chris. Og di ka bagid mo kuputo karmas. Malaw din sa kanan.
Hi, sir. Hello! Boyet! Good morning, sir. Victor. Pinala ka round, Boyet. Kamagahan na. Hmm. Morning, Sir Victor. Hey, Tommy! Ay na, pero pa rin tikin ka ng pulso na. Ay, aray mo na rin. Oh, bago na imong kuyog, sir. Thank you, Ping. Oh, sige, makalagaw ka na. Kami lang din eh. Salamat, sir. Okay. Nagbayad ko aning shooting range. Mahug og pribado kining dapita. Nakita ka? Kitarang duha din eh. O yun parehas sa atong naagian na ganiha nga open o takan kayo nag-target. Hiya ang ihatag na ko ni mong armas. Personal ni mo kining armas, Chris. Wa ko mukupot ala dito sa bahay, pero dinhi kinahanglang mukupot ka na niini. Kaya tudluan ko ikaw kung usaon kinini mo pagamit. Okay? Tanan yun, tudluan ta ka. Hangtod ang atos pagbansay-bansay ni mo. Kung unsaon pag-target. Duwata. Diin ka mo na ng armas. Nagkupot ka na mag-armas. Ako kining armas, Sir Victor. Imong armas, Chris? Pero, wag ko ba nakita na nagdagang armas, Chris? Gisuksok na ko sa akong luyo. Mata? Ketulo na. Wow! Way paltos! Way sipiat! Pulos igo! Grabe! Chris! Unsa ka pagitiaing tinuuray? Ipakalitan ko ni mo dungda. Unsa magitiay ang imong pagkatao? May kaugalingon ka rin ang armas? Diin ka ng imong armas, Chris. Sa gamay pa kong bata, sa diyang ipadpad ko sa dakong basura. Nakita ko kini siya, tipon sa dagang basura. Iputos og jacket. Tingali, aksidente nga gilabay aron malikay ang tag-iya. Gitaguan ko kinig maayo. Bisan si Inko Iking nga basurero nga may nagsagop nako, wa may baw ni ini. Gitaguan ko kinig maayo. Ako rin na baw ini. Pero karon, lakip ka na ibaw na sab. Nagtuugan ko nga di ka makabaog mo kamid, ani. Ami, pakumta ko. Original kini Chris. US. Kinsa kahit tagiya, ani. Malagbit ginabay kinis tagiya sa kabasurahan. Tingali, gigukod o mga polis sa tagiya, ini yung karon sa paglikay, yung ginabay sa basurahan. O na-apil kini paglabay sa basura sa inyong dapit.
Mohonong mo tadi ni Chris. Wa ko masayop. Wa ko masipya, tabi nang wa ko mapakyas pagpili ni mo, Chris. Kasaligan kagyo. Ang uban, manghambog na nga maayos silang laki. Apan ikaw, wa gani magtigog o di gud mailhan nga ingon ka ni ka maayog hanas. Hanas sa kay mo gamit o garmas. Misamot nga kong pagdaig di mo, Chris. Busawa na ko'y laing pangitaon pa. Karoon na sayran ko na. Kung sa nagpanayo sa iyong pagkahinilumon. Gusto na ko mahibawan ni mo, Chris. Kung sa'y labing importante ni mong trabaho nga rin ako. Mupatay ka, Chris. Mupatay ka yun tungod og alang nako. Maukli ang labing unod sa iyong pagtrabaho nga rin ako. Ayaw sabtang pinagos kini akong tuyo. May panahon pa. May panahon pang muatras ka. Ayaw sabta nga kumukay na gasto na ko. Naman ako kinig baruganan nga nakuha sab kung unsay imong baruganan. Kung di mo madawat ang klase sa imong trabaho sa akong pamilya, well, mahimong muatras ka. Ayaw na ang akong magasto, Chris. Tungod kay dili masukod o di kabayaran bisan unsay kantidad ang nahimo nimo sa akong anak. Mo atras ka? Di mo madawat ang palibot unya sa imong trabaho? Hinautunta nga masabtan ninyo ang pagpakahilom lang yun sa sukatao. Tungod kay dili ko mo tandro. Labaw na nga dili ko mo pasalig. Dili ko maingon nga hatagi ang sama nako o pagtagad tungod kay naanad na kami sa mga way pagtagad. Sir Victor, dili ko mo atras. Kay dili sab kabayran bisan unsang klase sa serbisyo nga ako mabuhat tungod sa imong pagtabang sa katawhan sa basura. Kung unsay nabuhian ako mga pong, ako ka na ampingan o parugan. Hangtod nga nagkinahanglan mo sa akong pag-alagad, mualagad ko ninyo. Daghang salamat ni mo, Chris. Mangutan ako. Diin ka man makakatunog maayo sa armas ng mabuto. Magtago-tago lang. Di aras basura? Sa layong lugar. Sa pinili na kong layo, pero kasaligan kayong lugar nga way mahibaw, Sir Victor. Ipaila-ila ko na ikaw sa security force sa akong pamilya. Hain ka, Carol. Yaras, Dor. Pulsi balita. Pwede ka makaari. Magsulti ka. Bye. Teria, ang dama nga mong banyo. Maligo ko. Dali, Chris. Ay, man sila. Nanas na tanan, sir. Sunod ako, Chris. Sunod ako. Sila ang tanan yun? Ha? Nanas na tanan, sir. Mayo. Dali. Kuno sa klase sa dagway nga ako nakita ni mo gahapon. Misamot na karong
adlaw. Misamot ang kabagtok sa imong dagway, Franny. Dinhin na basurero? Lingkod. Pag-amping. Niya si Teria ug ang ubang katapang sa dakong hawanan. Nangimpyo. Unsay balita? Nagsugod ang trabaho ang basurero, Franny. Kinahanglan magsugod ka naghimo og plano kung unsa ang mga paagi nga mapatay si Victor. Doon na ako'y mga plano, Roda. Good. Way kausaban ang primerong plano nga ang basurero. Dili lang kay mao'y mapasanginlan. Maugyod ang tuhuan unya nga siya mo'y magpatay sa imong bana. Dili ka na bago, Franny. Misalig ko rin mo. Salamat. Salamat ka na ka pa ang pagsalig na ako. Nagtuo na ba ako? Tuwa ka na mo sadig sa basurero. Amaw? Dili ka na mahitabo, Franny. Manglakaw ta. Pahuwayo na ta. Sa gunso na kayo. Dili magit ko pulaan ni mo, Franny. Pero karon, mapahuway una ko, oy. Kung ipagtuko ni mo, tubo na tupsa ni mo. Kuyogi ko, doon na tayo deposito. Para kinsa? Natural. Sa ako nga. Oh. Terso. Oh. Kanina ra? Okay. Mauna ka to inyong buhaton. Terso. Okay, bye. Kinsa? Gitapok na ang tanang security guard sa imong bana, Roda. Ug tuwa na sab ang basurero. Doon ako'y ipabuhat nila ni Tirso. Unsay imo ipasabot? Basta doon na lang. Magkuha tantag unsay resulta. Tana. Manglakaw magkata. Nahibaw ka ba sa balita ning bago? Kung sa balita Ang gitawag og Godfather sa rehiyon. Moani sa ato. Makikita ni Victor. Kung sa pa ba'y kapuslanan nga mahibaw ko, ana? Ibalhin ako kung inyong laing assignment. Natural. Kung moabot na ng higayon na, dili na ako ang kauban ni mo o ni Victor. Kinahanglan mahibaw ka sa baani. Tungod kay ang imong assignment sa norte, maoy usa sa dagkong hulkanan sa mga volume sa livelihood. Hinoon? Oh. Laipayato. Sa man na? Dako-dako ka nagpundo? Sa kagulingon mong pundo? Dili kay dako-dako na kog napundo, Franny. Dako na! Dako na kog napundo. Plus, sa pundo niya ni Victor nga maato sa bunya kung mapatay mo na siya. Paninguha agad maayo, ha, Franny? Ilan tanan? Salamat. Di ko managanangan pa. Nahibaw naman mo kung tuyo ka nung gitapok tamong tanan karon din his bodega. Ako gipailan ninyo karon kung kinsa kini nga kukuyob. Labaw sa tanan, nahibaw na mo kung unsa kong gusto o unsa akong pagbuot inyo yung kining tumanon o inyong dawaton. O sir. Hibaw kami na, Sir Victor. Salamat. Nahibaw ko kung unsa ka mo kaluyal kanako sa kong pamilya. Gipasalamatan ko sab kamo niya na pinagi sa paghatag ko sab nako ninyo o makatagbaw ang compensation tungod sa mayo ninyong pag-alagad sa kong pamilya. Bueno, ipahibaw sa nako dinhi nga si Franny. Ang tanan na kailan ni Franny?
Tungod kay si Franny mo giila nga pangu sa security sa pamilya. Ibalhin si Franny nga to sa dakong area sa atong livelihood. Masato pa, miangat kung misaka ang iyang responsibilidad. Busa nangita kong tao nga mao'y mo puli sa iyang dapit isip may bago ninyong pangu sa security. Ilaha ninyo ang bago ninyong kauban ng pangu. Ilaha si Chris. Derso sa mana? Chris. Panapi ka ba, sir? Doha man din sila, sir. Nahibaw ko. Nakasabot ko. Inyong gusto yan kining tao. Nga akong gipaila-ila ninyo nga mo'y bagong pangu ninyong tanan sa security. Kinsa pa may ganahan ninyo nga musuway ni Chris? Kinsa pa'y gustong musuway ninyo? Ganda ka si Piat. Pero doon na sa imiigo. May na lang kiswa agad. Kisa zero agad. Di kayo na kung nagsigig practice. Pero dili ko ka perfect. Gamay lang ko, Nobe. Wow! Grabe ha, gini nga akong uyab. Uy! Hingi ko kaayo. Wag yo'y sipiat. Bisan asa kaibutang. Hingi ko tagit kaayo, Franny. Bisan nga rin ako. Hingi ko gihapon. Misamot ang imong kahingi ko. Kung ako na, may imong targeton. Pangutan-aw ng patinunan ni mong bana kung makamaubang mo target ang basurero. Oh, cellphone ni mo. Cellphone ni mo, tubaga. Pero so, kaunsa ba ng imong sinultihan? O sinapangan ka? Duha kang ipon? Nga naman? Unsa na? Lakip si Nelson na pangagsab. Kamog yung duha na kuyapan mo. Kamang daggo inyong kabaw kung itandi sa basurero. Mga pangag mo. Og nakatuog pag-imos kumo sa basurero. Kalit kayong lihok. Hilo na dito. Hilo! Ha! Nagkanguhol ka lang. Animal. Wa sila magsilbi si Tirso o Nelson. Nahagba silang duhas kumo sa basurero. May katawa ka man, Roda! Ngano! Gulkin sa ninyo. Mawa magkauyo ni Chris. Ayaw ka mo kamalakang kahadlok. Sige. Isa ninyong wa magkauyo ni Chris. Imanaas sa inyong mga kamot. Wa ninyo nagpataas bisan usa. Mga oyon mong tanan. Matod pa ni Tersog Nilsson nga nakatilaw sa kalit kayo magkumo ni Chris. Matod pa nilang duha.
Ilan ako nung gisuwayan kung may nakamahuan ba si Chris. O nga ila usap nga nasuwayan kung unsang bago ninyong pangungo sa security sa akong pamilya. Sultihan to kamo bisan ako, usbo na ko ha, bisan ako. Nakalitan sa ako nasaksiyan kaniya. Kung naunsa sila si Nelson o Tirso. Kalit lang nga nagsunod og hasbag si Tirso ni Nelson o murag kilat nga naalsa ang kalawasan sa duha og nahapla. Og nakuyapan. Apan sultihan ko na lang kamong talan nga niya din eh. Og tuhuay ko ninyo. Kaya nakasaksi ko kung... Sir Victor. May mahibaw sa mo! Palihog, sir. Okay, Chris. Ang tinuod na pa unta ko isulti ninyo bahin ng tawhana. Aba nakasabot ko nga dili gusto si Crisanto nga manghambog pa ko. Dismiss na mo! Dali, Chris. Sunod ako. Nagkalitan sab ko ni mo kanina. Wala magkidlap lang nga hitabo. Wa maapsis ako mga mata kung iusa ni mo sa Tirso ni Nelson. Mao na lang akong naklaro nga nahagbas lang duha og nakuyapan. Dali mo ito papangutana ni mo. Dito sa firing range, katong nag-SQV ka, nagliho ka nga nag-inis og magasin. Sa sniping freestyle, sa intermediate course o sa long course sa pagpabuto o pag-target ginamit ang armas, makamao ka. Hingigo pag yun. Din mo man kini makatuli, Chris. Ano bang hanas ka bang kayo rin eh? Ikan sa kinuptan sa armas o sa pagkablit yan sa determinasyon nga makita na ko sa iyong panagkuha yung mga mata. Perfect, Chris. Perfect. Karoon tubag ako. Diin ka man matakatunir. Lapad kayong kipuyan namang basura. Tungod sa kalapad o sa mga bungtod-bungtod nga mga basura, lagan ako nakatunan, Sir Vic. Klase-klase nga pangitabo sa kinabuhi ang makatunan sa lapad nga basura. Tungod kay daghan ang gitagok sa basura. Ang buot mong ipasabot ganiha langkas basura mag-practice. Salamat sa pagsuroy ni mo din, Doktora. Ikaw! Salamat kay Doktora, ha? Salamat ni Matansing. Salamat sa niyo Samboy. Bantayan nyo ninyo kining dapita, ha? Kung maumalaning nang ipatukod din sa basura, tapo kay katapang na mo din nga diya magpuyo ng dapita. Muadto ka na sa ospital, Doktora? Mo-duty pa ko, Samboy. Sige. Ay, Doktora! Pwede ka malakaw. Dawataan ko ni Resin kasi nga pasalamat mo, ha? Nga, di pa apiling pabuhat akong tindahan. Wa na'y kaso, Tansing. Nagpasalamat ko sa Ginoo, Doktora. Nga doon ay tao nga mga bulawanan tag mga kasing-kasing. Parehas kin mo si Chris. Kitakal man ko ni Chris og mapuhunan sa kong tindahan. Og ikaw, Sab, bitabang Sab, mo barog o niya matahom na kong tindahan. Ayaw nagkunahuna, Unya, nagkapasalamat ka na ni Chris. Ta, magpasalamat unta ko, pero di man maminaw. Mulikan dayon. Maugyo na iya batasan. Sige. Sige, Doktora. Oh. Sige na siyang kag-aninaw sa palibot. Wa palagi siya mapauli, no, Samboy? Ikaw ba? Makalagot yung katansing, oy. Mangita kang Crisanto. Nga niya may samboy sa imong atubangan. Pweh! Niya, Chris. Ito. Kita na ako
kung unsay sugod ng bagga nga folder, Chris. Tanawa. Mga hulagway sa mga tao? Yes. Mga hulagway sa mga tao. Usami sila sa imong trabahoon, unya, Chris. Ako ni sila makasosyo sa akong negosyo. Ako mga sanga sa akong negosyo. Oras sa makasasulan ako ug sa akong negosyo, di sila makaikyas, di sila makapalayo nako pinaagi nimo, Chris. Itanaw ka ba nako? May ipangutana ka ba? Luna, unsa may imong negosyo? Nahibaw nako nga maugdod ka na ang labing unan nimong ipangutana nako. Ug hindot ang maong pangutana. Katungod sab nimo ang pagpangutana. Livelihood, Chris. Livelihood. Nagsugod na yun ni sa ginagbay kagmay nga puhunan na pandindagko nga sakripisyo. Din, may kaubang kabalaka o kahadlok. Mga sakripisyo aron mo lambo ang mga negosyo. Hangtod nga, sa gantungan to, yaani na mo ang mga bunga sa among ipugas o giluyong, Chris. O karon mauna kini ang mga bunga sa among sakripisyo pag-antos. Dili ko buot nga may bisan usalang katao nga magbugal-bugal sa among mga hinaguan. Ipanghataggan to ka ng mga tawhana nga naa ang ilang mga hulagway nga ng folder. Mga tagkong kapitala nga akong gihatag nga puhunan ini mga tawhana. Ug nalagana lang ko na oras mo traidor sila nako. Sa panahon nga magluib sila nako, wa sila kaikiyasan pa. Wa sila kadaganan, Chris. Di sila makaikiyas. Di sila makadagan. Pinaagi ni mo, Chris. Wala ko mag-iisip ni mo og laing tao. Nagsugod na kining akong pag-ila ni mo kasama sa akong igsuon. Niya itong gilawas ni mo ang akong anak. Kung salamat sa Diyos. Salamat ang ihatagan ako sa panahon aron tabangan ko ang gusto ni mong patabangan ni Chris. Ug nagpasalamat sa gani ko kay di ka bitabang sab nako. Imo nang nabati nga ako sukaranan. Ngano nga miingon ko nimo nga ialagad ko nimo kining usa o ginawaman kong kinabuhi sa tao nga may kasing-kasing sa pagtabang ug labaw sa tanan. May kasing-kasing sa kaluoy sa angay kaluyon. Yes. Wa maglagyo ang atong baruganan, Chris. Wa maglagyo ang atong prinsipyo baruganan. O sa agyuon ko ikaw, isipa ako ka imong igsuon. Kaya ako, taon-taon lang iisip ko ikaw nga akong igsuon, Chris. Kung di mo ikalain, gusto kong mabati gyud kanimo nga magtinabangay ta sobra pas magsuon. Inyo akong kinabuhi, Sir Victor. Ialagad ko kini sa inyong pamilya. Palihog barog. Ibabati ko karon nimo kung unsa ang akong kainit nga miila nimo nga akong igsuon. Gakson ko ikaw, Chris. Sir Victor. Ayaw langaya, Chris. Nagkinalansab ko kung unsa ang kainit sa iyong pag-ilan ako nga imo usab niya igsuon. Sir Victor. Chris, kagayag salamat. Pagkanteng salamat, igsuon kong Chris. Hangtod alas 10 sa gabi ang trabaho sa construction sa klinika. Hunong sila alas 10 sa gabi. O bumalik alas 7 sa buntag. Paspas ang trabaho. Sukat siya mong pag-abot ba? Nagsigil lang kaginuktok. Yun na. Kumusta ang yung unang adlaw sa mong trabaho, Chris? Mayo man. Maura? Mayo?
Ang hinoon. Batasan man nimo. Kaniadto pa sa mga bata pa ta. Nga dili dyan tigis storya. Kung sa'yo na sa mga unahuna. Basta, mayong ka. Oh, may barog mga. Asam ka, Chris. Kinsa pa may wamaan natin yung batasan, eh? Tagsara mo tingog. Unya, daglakaw. Nahog slimaw, dayong katunaw. Gusto man gani anta ko magpasalamat niya. Sama aron aning tomboy kaniadto. Pero nasya ko eh. Og mibalik sa pagkababay. Kana, tungod ni Chris. Kay may gitaguan mang pagbati ni Chris. Kulatahon tinong ka. Kapag yugas ka sakit, tulukuya ka. Ngano yung kang di man ako'y Chris, no? Ngano? Maugi akong kiampong ikaw palang unta si Chris. Ha? Hagpay na ka. Ay, aguntakan lagi na akong pagkasamboy, good. Isipa lang, good, nga ako, mao si Chris. Agay! Tuwa ka nga so sa katao ang akong madungog. Apan parehas ra sila. Usa ra katao ang tag-iya. Ang nagpatay sa akong amahan. May lang tao sa barong-barong. Paghuwat. Hindi ako pasadya! Basin mahog ko! Barog. Bobo ray mo nahulgan. Nabali akong liog. Barog. Gibutangan din mo glitag ang tabangan sa pultahan sa barong-barong. Nabitik akong tirog, nabitay ko sa taas. So may magibuhatin eh. Ay, may ani lang ko kay gusto ta ko nga pasalamatan ka sa imong gihatag na ako ba. Nga, gipabuhatan sa kog nindot ka tindahan ni Dr. Emeline. Ug ipunan ako imong gihatag na ako. Pauli na. Sunod gani, magsangpit ka. Aron di ka mabitay pag-usap. Pauli na. Chris. Pauli na, Tansing. May litag gibutang si Chris sa barong-barong. Kumpiyansa kay ko. Natumong akong tiil sa PC ug natandukan ako ang litag. May witik kong dali kayong nabugkos ang PC sa akong tiil. Ha? Ang sunod nga nahita po, nagbitay na ko. Kung mo adto ka ganis barong-barong nga gabi na. Musangpit kay gudaan, Chris. Kay gabi na niya ibutang ang litag. Ikaw pa. Naibaw di ka nga nailit ang kibutang ka na kapi sa barong-barong ni Chris, amboy. Hibaw mo lang. Kadaghan naman ganyan kong bitay diha. Kay malimot mo ko nga may litag mga gabi. Naawa man ka diha. O niya, naka-explicar na ka ni Chris. Kalokoy. Imo na siyang naingnan nga. Nahigugma ka niya sa hilom. Matuog na taoy. Ako pala imong higugmaon, Tansing. Di ka yun mag-antos. Franny! Sa'yo ka magkakikita na ko. Kung sa'yo toyo. Importante kaayo. Dili magkatabaglangan. Kung sa'yo toyo. Sa sunod adlaw, mularga si Victor sa Manila. Unya? Planuhi dayon. Patiya si Victor dito sa Manila. Kalusa ka lang may bawo nga muadto sila sa Manila. Gabi pa. Dili ni Dugay di ay nga plano si Mumbana nga muadto Manila. Kalit-kalit ang baong plano, Franny. Mukuyog ang basuriro. Dili mo kuyog ang basurero. Kay dili ko na kinipakuyog ko ni Victor. Gipatrabaho pa niya ang mga papeles nga makadadag armas ang basurero bisan asa mo ato din sa Pilipinas. Kung mao ka na, maayo di kayo nga higayon.
Mas maayo ug minindot ang kahigayonan. Tungod kay ang muguyog, ang mubati-bati ni Victor, mao ikaw, Franny. Sukad ba sukad nga nagtrabaho ko sa inyong pamilya? Wa pa mahitabo nga gikakuyog ko sa imong bana sa iyang mga lakaw ngadto sa Manila. Ikaduha, dili makauban ang basurero sa rason nga wa pa si lisensya sa armas. Sama na ko. Wa ko'y mga papilis nga makadada og armas sa bisan asang dapit sa Pilipinas. Wa ko kasabot. Ay, Franny, suhito ka sa Manila. Di ba? Suhito ka sa Manila. Mausap ka na yung rason nga nung ikaw maawang mukuyog kang Victor. Tayo paragod. Lato pagplano na tong patyo ni mo ang akong bana, nagpanglugnot kang buhaton dayon. Unya, karon murag nagduha-duha ka sa kung tanaw ni mo, da? Gisiguro ko lang daan, Roda. Unsaon ako pagpatay ang imong bana. Dili man dautan nga maniguro ka. Pero, ang katalagsaon sa kahigayonan, Franny. Ang talagsaon ka ang kahigayonan. Kung both sabton, ni ana ang nindot kahigayon. Kay ikaw ang gusto ni Victor nga mukuyog niya. Mao nga pahimuslan nato ang higayon. Oh, unsa man ha, Franny? Sige. Kana ba? Mahimo ba na akong mahibawan? Kung unsaon nimo sa pagpatay ang akong bana? Karon pa ko nimo pahibaw nga kalit nga mo adtos Manila imong bana. Himuan pa na ako nagdali-dali nga plano. Dali akyod. Kay sa sunod adlaw na mularga si Victor. Gusto ko ginunta kaayo nga ikuyog ang basurero. Ay, sa akong paminaw, wa pa makataak ang basurero sa Manila. Busa, ang ayan si Franny nga mo imong ikuyog Victor. O, samtang wa ka din ariyo na ang basurero nako. Bahala ka. Gitawagan ka di ay? Iya kong ipandam. Ugma gidi bimang larga. Andam na basap ang plano kung saan mo sa pagpatay si Victor. Sayon ra kayo sa pagpatay si imong bana. Apan ang atong mga plano nga adto ipasangil sa basurero ang kamatayon si imong bana. Dili na ba hinayon kay ni adinhi ang basurero ug adto mamatay si Victor sa Ang Manila? importante, mamatay na si Victor. Mauka na ang kausaban sa plano bahin sa basurero, Franny. Nasabtan na ba ni mo ang bagong plano? Pasyon si Victor. Isunod ang basurero. Sige. Unahon akong patay si Victor. Isunod dayon ang basurero. Antimanoha si Victor. Higayon mo na kini, Franny. Maligo ta duha sa banyo. Nahibaw ko nagkayo-kayo na sabnang imong kalawasan sa kainit. Kay hubog kagabi, di ba? Pero di malas ka. Kay naanak ko. Shit. Animal. Mangita lang ko ni Kinilo. Baala ka. Basta dili lang makasira, ha? Is either on its or out of Ganun dili man siya makontak. Isa ba yung magkatawgan? Ang basurero. Ganina na ko nagsigig kontak. Dili makontak ang basurero. Ato na ko. Oh, si Franny di ay. At may mag-abot sa airport. O kinsa may mato di mo sa airport? Nasa Las Teras og si Tatong. Sige, bye. Oh, bye. Bye! Bye! Ino man yung basurero? Dili niyo makontak. the number you have dialed. Nagkinamin naman unta kung ikakuyog siya na ako samtang wa din si Victor o si Franny. Ato na ko samboy, tansing.
Kamu na ibahala din niya, Samboy? O, doktora. Doktora? Dinhi gabi si Chris? Hindi man, doktora. Naglakaw-lakaw mga siya gabi din eh. Nagtanatan-tanaw sa construction. Munaga si Papa Victor sa Manila, pero dili mo uban si Chris. Pero ganyan sayo kayo sa buntag, doktora. Nalantawan man ako nga nagdala siya og gamay mag. Asam ka to siya pa dong? Madim ka siyang kuyog ni Sir Victor. Nasugat ka sa bitan ako siya ganina. Mangutaan na ako kung asa siya. Pero, wala lang, kanibaw man ko. Di man gina siya matingog. Igo ramang mutanaw. Adto na ko. Oh. Hinoktok na sab ka. Naguol ka? Kung asa si Chris nga nagdaman ng bag? Ako ba? Pulaan naman ko sa iyong pagkahimantayon o Samboy. Ang sulbad anang rumol. Naimo na kong sugtol. Pagkilong di Samboy oy. Isamo di ka sumulay. Sige lang. Siya rin di ko masantos aning akong pag-antos. On board na di ay si Franny o si Victor. Good morning, Ma. Ingon ko good morning. Kisa pa yung magitawgan, Ma? Dito ka sa basura? Oh, may hapit ko dito. Tuwa ba dito ang basurero? Sa'yo ko nang milakaw. Asa magkang animal? Ha? Di man siya mauban sa Manila. Siyaw tanga kong security karon. Bantay ko siya nako. Ma, sa'yo pang buntag isapot ka na. Tungod sa basurero! Tungod niya itong basurero! Hello. Yan na, Miss Manila. Kaya lang dili na makabalik diri si Victor Franny. Nakadungog ka. Kaya lang dili makabalik nga buhi si Victor sa among kaugalingon. Dagdag sa mi kwarto sa hotel. At mag sa mi kwarto. Kanusan mo siya patyon, Franny? Mag-meeting sila karon na yung uto. Human sa meeting mangaon. Human mangaon, mupaway siya. Anha na nako siya patya. Patay na si Victor nga paulit siya. Misaan ka na ako, Franny, ha? Misaan ka na ako. Ayaw kalimutan, ha? Siguro lagi. Paabutan ako ang imong ibalita nga patay na si Victor. Ayaw kalimot. Ikaw ug ako ang mabulahan, Franny. Ikaw ug ako. Bye. Sige. Oh, Emeline? Nagsikikiling ang gusto niyo ka cellphone, Ma. Diya sa gawas. Oh, sige. Mugawas ako. Hindi ka makontak ang basurero. Naglagot na kong maayo. Oh, Victor? Yan ang Miss Manila. Maayo. Mao ba kining tinuod nga numero sa basurero? Ano naman? Ganina na akong nanawag niya. Pero dili ka na ako makontak. Odto na. Wa pa ko makalakaw kay wa pang basurero. Dili ka na ako makontak. Wa ko mahibaw si Hinunda nga dili siya makontak. Sige na. Nagpahibaw lang ko nga may abot na sa Manila. Bye. Ikaw ang basurero. Nag-abot-abot na ito din siya sa hotel. Bellboy, boss. Nagdaas mong breakfast, boss. Ikaw, Franny. Wala, sab. Pasod lang, bellboy. Oh, pasok ka, boy. Sige. Kao na dito, Franny. Oh, boss. Pag-doorbell lang niya kung magsugod ang meeting. Okay, boss. May igog yung kitasun kining hiwa sa karne.
Mudot ni siyang kasing-kasing. Mudot sab ni kung ihiwa siyang ubol-ubol. Alas 10 na hapit. Ma? Oh, Evelyn. Dili ka manataw? Unsaon ako paglakaw? Wa ko'y kauban. Ambot hain ang basurero. Oh, sige mo pahuwayon ako, ma. Anhin na lang ko magpaabot sa balitang gikan sa Manila. Boss? Ano sila, Friday? Nana, ika na lagi hiwatin na, boss. Ako. Ilang kang puntahan? O, boss. Pila na lang ka-oras pa buton, boss. Pila na lang ka-oras ang nahabiliti mo, Victor. Friday? Boss. Sirhe ka ng puntahan. Hey, Friday. Kalaong ba ni mo gihuna-una? Friday? Boss, ako lang kita na ang suod, boss. Sige, ako lang sirahan, boss. Una, boss. Magsunod ko nimo. Gusto kong ikaw mo'y mag-una, Friday. Okay, boss. Balisa kang tanawon si Mama Roda. Ganihapag ko nakamatngon nga. Murag dili may mutang. Pero nagsige na sabsag paso-paso niya. Mutanaw na sabsa yung relo. Franny. Nanawag si Franny. Sige. Unsa ba niya? Nagsugod niya meeting? Okay. Tawagakit ko matagkaroon ko niya. Tunon sa laylakaw diha ni Victor. Sira na ko ang bortahan. Nagmonitor de isa sa lakaw ni Papa Victor. Nakontak na baka niya si Chris. Nanggawas na din sila. Nahuman na di ang meeting. Friday. Boss. Human na di mo? Kumala. Naniod to na mo, boss? Dito na nga mong pariuntos sa mong gimitikan. Miligod ang mayong organisasyon. May pipila na kapagdag kong opisyal sa lasod. Misugot ng makikungbuya sa livelihood. Yamat, ha? Gawas sa mga general sa kapulisan, Franny. Gawas sa mga general sa kapulisan. Mga dagkong personalidad sa gabinete. Ato nasab. So na, boss. Salamat, Franny. Manglakaw ta? Maglakaw ta. Kumana kong pahuay, Franny. Agad ko ni mo, boss. Sa rin puntahan, Franny. Kung may tuyok ka na ako, ayaw ka ikaw sa pag-doorbell sa kong kwarto. Okay, boss. Salamat, boss. Pita nindutas panahon ug higayon ni mo, Franny. Lain na kining akong gisulo pa. Balikon ko na yon siya. Lain na ang akong gisulob. Ug isulob na ko ang kao. Panagang sa CCTV. Gawas ako din sa kwarto. Mulampos ka, Fran. Mulampos ka. Kaya wa sila yung kauban siyang kwarto. Friday? Digi ko may mutang, boss. Kung dili ka na ko ikasulti. Basta? Pwede, sud. Salamat, boss. Sud, Friday. Sa rin puntahan.
Balik. Unsa man ka na? Unsa man ka na isulti ni Monaco, Franny? Hansakan ko yung kilit. Kinsa ka!